Hi guys, maayong hapon. Kay nag-prepare na day ko ani ang batong guys, kay mao ni akong lutuon sa muang panihapon. Mao ni siya guys, ako na ding giwa-hiwa. Mao ni gasigi ko lingi ani kay putigyo lang asa sa dagat daghan kay nangaligo diri guys. Mao ni guys, ako na ning gipaspasan og hiwa. Yo sayo-sayo lang din ako nag-prepare guys kay para largo-largo na ba. Pagkahuman ako hiwa guys, is wala din ako da ning batong, wala na kutda. Kaya murag medyo daghan naman. Pagkaman ako hiwa sa batong guys, is na napagkuha din karne kay ako na puninggi. Hiwa-hiwa po kay, mo ni ako ang pangsagol sa batong. Yes, nade ko nila na bus over sa dapin sa dagat guys kay nasabaa dito sa balay. Medyo kani pagkahiwa is dagko na jud ni. Kani siya guys, is na-prepare na din ni guys, is mana din ako hiwa ni ang batong, dahil gani pong karne. Kaya tanan ko sa karne, is dagko siya pagkahiwa. Sige lang dagko at ang para makita dayon ba. Nya ang lamas okay na. Na-prepare na po na ako. Nya pagkaman guys, kaya nalunod na din ako ning lamas ug ang karne. Isa ko pa din yung ukay-ukay para in case mo brown siya gamay ba. Ano ni guys, is bawd kay no? Bawd kay dagat ba. Amo ni siya guys, ibutangan na po din ako ni siya og patis pang palasa. Siya guys, ako na po ninggi ukay-ukay. Hoy, ukay-ukay. Nya ako na po ning ipa brown gamay guys. Kay para okay jud ba maluto jud siya. Kaman og brown guys, ako na din gi sunod ang batong, ako na din gilunod. Hantod maluto na ni siya. Yes, kay naluto naman ni guys is mga unta ninyo. Salamat sa inyong pagtan-aw, pag-support sa akong vlog.